Natingala ko matats gikan sa balay pag abot nako sa Peaceport nganong gatapok ang mga tao. Di ay nasunog nga puso. Kana bitong pamarilisan mga tats. Kaning bangkaan ni akong isuta og akong ipangutana ang mga tao unsa hinungdan sa pagsunog. Sa laktod nga istorya mga tats, makimartista. Mura po tag bombo radyo ani mga tats. So akong ipangutana unsa ka tinuod ang pagkahitabua. Ang giingon sa mananagat og katong mga libor, naa daw ni pakura nga giayo. Karon ang nag-ayo mga tats dili kahibalo. Niingon daw to yung kauban nga ayaw na ayuha kay dili ka kahibalo. Si ano lang paayuhan na kato na swito. So ang gihimo sa atong mananagat nga dili kay balo, iya daw gipaandar kay naama daw gasolina sa kilid og siyempre wala ta kabalo kung sa pagkaplastada, iya daw gipaandar og pag human pag-andar gidakop daw ang gasolina. Siyempre kay nikatag naman ang kalayo, sa sobra karatol ng mga tas nangambak sila. Kay una siguro na basig mo boto or mga sunog sila. Pag gasolina gani ang iskutan mga tas, mo dakop jud na kay bisag sa dagat gani mo kalayo na. Mooto nga naman tay bombero diya, siguro nadugay ang bombero og di na tumaatol kay puro na full starting. Sa tinuod mga tats mo adto na naglawod kay mulauray na na. Tan-awa ra gud ninyo ang bangka oh. Kung wala pa na nagpatong sa dagat, ugdaw na na. Abi ninyo mga tats, naa pa jud ni pakura 8 ka buok. Sa wala nakabalo unsa ginatawag og pakura ha, kana bitong pambot nga kusog mo dagan makit-an niyo sa lawod o sa dagat, kanang gamay mao na ginatawag og pakura. Sa laktod nga istorya iyahang anak, kaning nasunog nanay ni siya. Siyempre anak man to, nanay jud ni. So ang hitabo mga tats atong ipangutan na kung pila ang kandidat ani 5 million. Apil na dira ang starting, pambot, makina, tanan-tanan na siya. So 5 million ang katibuk-an niya nga nagasto aning bangkaan ni. Kani pagkahitabo ang mga tats gahapon pa niya pitsa 17. Ulihin na ni atong balita. Late update na ta. Unya mao lang sa to. Alalay pog share diha para makakita pod ang uban.